Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, maayong adto ko natong tanan. Maayong adlaw mo diha. O karon dai no, mag-upload na punta og kini nga akong suliran og handumanan sa usa ka awit. Kung ako na siyang giusa tanan. Ako ang gisumpay. O karon ita maglangan ato nang sugdan ang kini nga akong suliran og handumanan sa usa ka awit. O, salamat kaayo mga ka-DJ sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulandag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss I. Vertudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabin na nila ni Dr. Rini Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Glenn, 26 anyos, adunay ka live-in. May usan ako ka anak ug buntis sad ko karon sa ikaduha. Taga Dinagat Islands. Punto legal kining akong suliran. Bahin kini sa akong gender. Kay babae manggod ko, apan male ang naa sa akong birth certificate. Aron ni sabtan, sugdon ko sa nag-eskwela pa ko sa elementary. Ingon ini ang mga panghitabo. Glenn, tumboy! Ha? Tumboy! Tumboy day ko nga babae man ko. Nya, nang di naman lagi ang pangalan mo. Tumboy! Ambot lang ano. Ngano di ay kung Glenn ang akong pangan, tumboy na di na. Panlakim ng pangalan. Ang paglingin man siguro kami. Glinda siguro ang pangalan mo. Sa? Bisa Glenn ragyod. Maura man nagiingon ni mama nako good. Sa pada, iskoy. Ikaw pong manungog no, Jud, karoy. Glenn ka niyang pangan ni Glenn. Pangan sa lalaki. Mo nga nung ka nabayot na siya, kaya nung nababay siya, nga lalaki man na iyang pangan. Mao. Bayot na sad noon na siya. Sa pada prima oy. Nagparehas lang jud mong isko. Babay lagi ko. Dili ko tumboy. Dili sad ko bayot. Pakit ako, be. Minsa? Pakit, ami. Ano abong maklaro kung babae ba yung tinuray? Pakit, ami, kung babae ba yung ka. Ilum day. Oh. Bastos man na ipabuhat ni mo na ako isko. Di pakita. Di pakita. Kay, di lagi ka babae. Ito ganti kang mama o papa na ko ha. Binastusan ko ni mo ha. Lolo, tulsa ka na siya, binastos. Nag-iikap ka. Tantaw kay. Suguan man ko ni mo benga. Ito ganti kang mama o papa na ko. Ito ganti guys ko. Uy, Glenn! Hot akoy! Glenn! Oh, ganong nakilal ka mang may uligi kag eskwelahan, ha? Ma, nga na din Glenn man inyong panganak ko. Okay nga naman di ay. O sa may dautan, anak. Gisungog man ko sa eskwelahan nga tumboy ko na ko be. Kay panlalaki ang akong pangan. Unsa? Si Prima pod nga akong amiga unta. Niapil sa sungog. Gisungog po ko niya nga bayot ko no ko. Ansa di ay kumoy. Babay! O niya nga na panlalaki man ang akong pangan. Panlalaki man gud ng Glenn. Ay,
Unsa, yun nas nagparehistro ni mo na. Gwen, magudunta ng akong ipangani mo. Glenn, man siguro ang iyang pandungog, oy. Gwen? Unsa di ay? Pero unsa ang human naman, narehistro namang kaspangan nga Glenn, maong ipaunda yun na lang sab namo. Unya. Kaya ako naman noon ang nabuli ron ang panganab eh. Nanay, gusto na oy. Para pangan lang nimo imo panghilakan. Pasag din na lang ko ng manungog nimo. May noon na. Ikaw rin may talagsaon nga pangan. Panlalaki ang imong pangan. Glenn, apan, babae ka. Ma. Mag-graduate na kita sa elementary, Glenn. Nakahatag na kasi mo ang birth certificate? O, Prim. Ako nang gihatag ni Sir. Dali ra good. Ang tawag ka ni Sir Glenn, oh. Sir? Ano, Sir? Ang imong birth certificate. Mail man na imong Fidel. Ha? Glenn ang akong pangan, apan usa ko kababay. Gwen gyud ay unta kuno ang akong pangan as in Gwen. Apan ang nasuwat Glenn. Nagtuo kong kana ra ang nahimong sayop sa akong pangan. Apan mas may labaw pang sayop. Kay usa ko kababay, apan male ang akong gender sa pagkuha nako sa akong birth certificate imbes nga female. Ug mao to, human ako eskwela sa elementary, wa na ko maka-eskwela sa high school tungod na sab sa among kalisod o kalayo na sa among eskwelahan. Nanarbaho na lang ko aron makatabang sa akong ginikanan. Unya, unsa man hinako nga pakuhaon man kog SSS number ning laing bagong trabaho nga akong nasudlan. Kay usa man sa ilang requirements. Unya unsa man hinako nga mangayo man sa birth certificate ang SSS. Nya, sayop man ning akong birth certificate kay mail man ko dinhi. Bahala na lang ni ay. Tikason ko na lang akong gender sa Xerox sa akong birth certificate. Sumpayan ako og letter F og E ang male aron mahimong female. Aron makakuha kog SSS number. Hala, kaamaw gud nimo Glenn. Ingon di anang imong gibuhat sa imong birth certificate? Mapriso ba ya kuno ta ana? Makapriso di ay na, Prem? Ingon nila. Mapriso kuno ta nang magpataka ta og usab sa atong birth certificate. Na, wa man ko kay bawaan na, uy. Gibuhat raman sa tunako aron makatrabaho ko. Kay mao mo requirement sa bago na kong nasudlan nga trabaho nga may SSS number ko. Unya unsa man ako pagkuha SSS number kung sayo pang akong birth certificate nga dili man mao ang akong gender. Pero wala siguro to prima, uy. Kay tuig na baya kapin ang gihulgan ako sa akong SSS. Pero malagi ko mapriso. Amawa nimo uy. Bantay ka lang bitaw og mahibaw-an na sumaabot. Priso jud kang bayhana ka pa. Ay, today uy. Nagipada si Darwin nimo oh. Ha? Unsa naman sad ni? Kamu na day ni Darwin ha. Kanus ama mo magpakasal? Ha? Bitaw, Glenn. Ganahan na kay ko nga magpakasal na ta. Aron, dili na ka manarbaho ba? Ako nalay buhit ni mo. Ay, Nga naman, Glenn. Unsa may problema? Nakakita na ba kaglaing uyab sa imong gitrabahoan? uyab ba, uy? Ang akong birth certificate, ang akong gihuna-huna, Darwin. Unsaon man unya nato pagpakasal, kung parehas tag gender. Unsa? Hangtod karon, nahograg yun nga nagpuyo-puyo na lang mi sa amahan sa akong anak ron. Kay may anak naman unta ming usa, nya buntis na sad ko sa among ikaduhang anak. Ang akong mga pangutana mo kining musunod. Unang pangutana, babae ko. Apan, ang akong gender sa akong birth certificate, male, imbis nga female. Unsa may akong buhaton, aron mapausab nako ang akong gender. Dako ba o gasto? Ikaduhang pangutana,
Akong gitikas ang akong birth certificate diyang nagkuha ko og SSS number kay need sa akong work. Giusab na ko og female ang Xerox ini. Dili ba ko makasuhan sa akong gibuhat? Ikatulong pangutana. Ikaduha na ni na akong pagmabdos. Dili ko maka-avail or maka-file og maternity leave kay pangayuan man ko og original birth certificate. Unya, male man lagi ang akong gender. Unsa may akong buhaton aron maka-avail ko og maternity? Ikaupat og katapusang pangutana. Gusto unta ming magpakasal sa akong kaipon kay magduha na gud kabuok ang among anak. Unsaon man ako ini kung mukuha na kog sinumar? Makasal ba gyud mi? Kinsa man ang akong duolon nga makatabang sa akong birth certificate. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Glenn. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw guys, kami sa ako ang partner ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas. Muna ay na mo pagdugay, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. Pwede sa datong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Ug kumusta man ang ato ang mga sukintig paminaw hinaut unta nga matag adlaw maminaw ta sa ato ang drama sa kahangina na agyud gihapon mo'y makuha nga pagtulunan, ma-inspire mo, ma-entertain mo, malingaw mo, and of course, malipay mong maminaw sa atong drama ug sa tingog nako og kang Dr. Obra. Og Kabe-kabe sa yes, pagpagaw kung ginator ninyo. storyarang yun gihapon ta ni Doc. Kunya, ang ato ang mga Facebook account nga pwede ninyong mapaminaw ang ato ang drama, DYHP RMN Cebu, naapod ta sa YouTube, maunang daghan kay maminaw na to mas kinaasa gawas sa nasod. Yes, na para na taga-Kuwait. Yes, na Canada, na Egypt. na Egypt. Yes, yeah, na naapod. Japan. Correct, na lain-lain. Dubai, no? Yes, no? So, thank you kayo sa inyong padayon nga pagpaminaw, no? Kinsa may mga i-greet na to today. Sorry Doc? kaya ito na pintaasan niya akong listahan. Pero tungkol sa kataas. Sige, ikaw lang sa. Kanang puro na lang ni apelido akong gipangsulat, no? Kay marag ug akong sa tag-sound mahurot ang atong oras, no? Magurmang ko kung niuli dito sa Sugod Liti, so magpag-greet ko ni sila. So may pagpaminaw mga taga Buwak. Ang mga silingan dito sa Buwak. So mga apelido lang na akong basahon na in no particular order, Okay. ha? Mga Siron, Sapin, Bukal, Tinsay, Zurizo, Rigasa, Iway, Palcon, Ragrama, Costa Corta, Aliko, Galo, Lanik, Lagaran, Hirona, Guso, Kataran, Aliban, Kilisti, Tinyo, Biyong, atong kapitan dia, Ferinal, kanhi kapitan, Dayati, Pidotsi, Bertudaso, Duran, Pilo, Balaba, mga Sibilya, of course, ako mga parintid ang mga obra, no? So, maadjong pagpaminaw ninjong tanan diya sa Buwak, Sugod, Southern Leyte atani. Yes. O kung sa itong makutlo na pagtulunan karon Ang do? atong makutlo nga pagtuluran karon adlaw, do not settle for average. Ikaw attorney kay Bright mangyud ka. Buyag. Mayroon niya, asam na yung sobra nga. Basta kayo makakuan lang ko, no? Makainom lang tubig. Dili man na pwede kay usahay gud og masipyat pud tatagak yun pud Wala, ta. usahay May manang mamundo tada. Pundo-pundo gamay kayo mabutokan. Yes. Napay ka buga gamay. Oh, Ha? may nang makapundo kay para na apud tay save up og nanubra gyud ay mas maayo. Mas may manang maayo ko sobra na kaysa nobra. skuwang. Kaya na ako'y nakatunan dito sa pag-atin natin ng mga seminar na to, no? Kung kita ko no magdamgo datag dako do. Anyway, may budget ng damgo. I'm sorry. Correct. Tinuod. Libre man, libre. Libre, walay bayad ang damgo. Kaya kung gamay ko no nga tong damgo, may
maigo na siya guyoy sa akin, lagpot, goodbye ang imong damgo. Tinuod. Pero kung dako, napagin na may bilin na tanin, ha? That's why mamundo tadaan, no? And ato ang letter sender karong adlaw kay taga Dinagat Island. Oh, ilan ni Kuan? Ni Nestor Cuscos, no? Yes, tago na to sa pangalan nga si Glenn. Si Glenn, 26 years old. Babae ni si Glenn, ha? Yes, ang problema kay ang iyahang birth certificate male ang nakabutang. Oo, kay nabe po yung mga Glenn nga mga lalaki, no? Yes, Oh. pero naman guro sa Dennis, no? Ang pangan niya, babae laki pwede. Oh. So una niyang pangutana. Unang pangutanan ni Glenn, nga babae ni si Glenn, ha? Babae ko, apan ang akong gender sa akong birth certificate, male, imbis female. Unsa may akong buhaton na to ni Len? You know, sa una, no, hassle siya sa una. What I'm talking about is hassle siya because moagi gyud tag korte kay para ma-change or ma-corrected ang entry sa ato ang birth certificate. Kay ang kani magud ato ang birth certificate, the moment ma-submit na nato, supposed to be, di na pwede ilisan. Pero di man po nato malikayan nga usahay na agyoy mga sipyat ug mga sayop, ang wrong spelling, baby ray nakabutang, o parihaan ni common man kay nga problem usahay. Masayop tag check imbis male, female, imbis female nahimong male sama sa problema sa ato ang letter sender nga si Glenn. So kinahanglan kita mo adtog korte parang pamatuod nga your honor dili in town ko laki babay. Male imbis nga female, no? Kanang babae in town ko judge. Pero tungod kay common siya nga sayop unya di man gud sad siya lisod iprobar, di man gud ta kinahanglan mo adto pagkorte para mapibaws tanang tao nga bayig gyud ta or laki gyud ta. So gi-amend na siya, no, nga balaod unya gihimo na lang ng administrative ang kanang pag-change sa gender or correction of entry based on the gender nga entry. So kinahanglan na lang kamo pakita didto sa local civil register og local civil register na lang ang mo certify ug mo verify nga tinuod dili tuod ka laki, female gyud ka, babae gyud ka, pinaagi pud sa mga dokumentong kinahanglan pud nimo isumite ngadto unya ma-corrected na siya. So mas dili ka gasto kay ang abogado dili naman kinahanglan mo adtong korte, igo na lang na notaryuhan ang mga dokumento nga kinahanglan i-notarize. So less than 2,000 gani siguro inyong magasto para ma-corrected lang ang inyong entry. Less than 1,000 gani. Yes. So ikaduhang pangutana. Ang akong gitikas ang akong birth certificate dihang nagkuha ko og SSS number kay need sa akong work. Giusab na ko og female ang Xerox ini. Di ba ko makasuhan sa akong gibuhat? Agoy, falsification man na siya, no? Ayaw ninyo i-falsify ang kanang mga birth certificate ninyo or any public document or any official government nga document kay masakpan ramang gyud ka kay sa record nimo sayop man ayaw lang pud mo kahadlo kay naa man ay solusyon tanan kay og kung galin man gani nga maabot ang panahon nga wala pa gyud na ninyo no na corrected kay let's say lisod pa kwarta and all pahibaw na ninyo ang SSS or unsang ahensya ang nangayo ana unya mangayo ra man sila affidavit of two disinterested person nga mo pamatuod nga kaila sila nimo babae gyud ka nasayod sila nga nasayop lang gyud no ang entry sa imuhang birth certificate maong naingon ana na siya. So kana that is the only thing na kinahanglan pwede ninyo nga di mo maguol no nga maoy pwede ninyong buhaton ha. So ayaw na ninyong usba, ayaw tug usba kay yes pwede kang makasuhan og falsification kay tampering man na siya no of public documents. Delikado na ayaw mo kahadlok, ayaw mo kaguol. Pwede man nang makorrected ug wala pa gani makorrected mag-affidavit lang to attach to the main document nga mapamatuod na asayop di ay ni na may affidavit na ka-attach. Unya ang imong record sa SSS makorrected ra pud na nila. Okay. So okay, sunod nga pangutana. Ikaduhan na ni nakong pag mabdos, no? Dili ko maka-avail og maka-file og maternity leave kay pangayuan man ko og original birth certificate. Unya male man lagi nga akong gender. Unsa may ako lagi tinuod po, no? aron maka-avail ko og maternity. Adto sa SSS pahibaw sila nga naay sayop sa imong entry. Kay mangayo ra lagi na sila og supporting documents to show nga nasayop. So ila ra po nang i-correct ang imuhang
records dito with the SSS. Now, kung dili na gyud kaganahan nga mahasol pa in SSS, sa COMELEC, sa LTO, ug unsa pa na PhilHealth, ug unsa pa ng mga government nga mga dili na gyud government, no? Public ug private nga mga offices nga nagkinahanglan og birth certificates nimo, then adto sa local civil registrar kung asa ka na rehistro, ipakorek na, di gyud na dugay, dali ra kayo na, and succeedingly di na ka mahasol, no? Pag-submit sa imong mga dokumento kay na-corrected naman siya. Okay. So, klaro ka na gingon natin ni Elena. Yes. Ikaw pa, katapos ang pangutana. Gusto unta ming magpakasal sa akong kaipon kay magduhan na gyud kabuok ang mga anak. Unsaon man ako inigkuha nako og akong sinumar. Makasal ba gyud mi kinsa man ang akong duulon nga makatabang sa akong birth certificate. All you need to do again is go to the local civil registrar ug asa ka ni rehistro ug ipakorek ra gyud na. That is the only way kay mao na kung ang sinugdanan gyud ato ang problema is the birth certificate. Unya magsagunson man na, di ta pwede maminyo, di ka ka-avail tinuod sa maternity leave, mahasol ka, magsige lang kag affidavit of two disinterested person nga pwede man gyud nimong makurihe, pwede man gyud nimong mapausab, no? Pareho ra man na niya mo adto naman jud kag local civil registrar kay mo apply man kag marriage license didto, dungana na lang na ang pagprocess ug pagkorek sa entry sa imuhang birth certificate aron forever sa mas imong kaminyoon di na ka mahasol, di ba? So adto gyud na, no? Adto kas local civil registrar, di ka kinahanglan ganig abogado, naa sila lista sa mga dokumento nga kinahanglan nimo i-submit na i-form, kinahanglan nimo fill upan, makorrected na dayon na siya, and then you can get a new copy of your birth certificate, maka-apply na kag marriage license, i-submit na nimo imong corrected nga birth certificate sa SSS, maka-avail na ka sa maternity leave nimo ug other benefits para sa mga babae. Diba? So, i-add to yun na, ay na nagdugaya, kay dali ra kaayo na. Why excuse? Daghan kay excuse sa taong tapulan. Oh, ha? Gahin nila nagpanahon. Na ako'y side nga, pangutana to. Kaya ako'y nangutana na ko nani. What about this mga transgender? Yes. Kung saan na nila, ang original niya nga sex... Well, naanagyoy ka ng kaso ana nga na-decided sa Supreme Court. Unya, ang Supreme Court yun, Doc, nag-ingon yun nga ang basis yun na to sa ato ang gender is ato ang gender biologically at birth. Oh. So magpa-transgender ka, ang original dili yun na to makorrected. Kay naanagyoy kaso, no? Ato lang ning i-share. Daghan magitag mga LGBT nga mga friends nga nagpa-sexual reassignment na sila. No? From male to female. So, ang ilahag yung physical attributes, babae na gyud. So, ning adto siya korte, kay gusto niya nga ipailisan ang iyahang gender sa iyang birth certificate. Kay para niya, babae naman ko. Okay, Di naman ko laki. So, tangtangan ng male, ilisin na nag-female. Ningon gid ang Supreme Court nga dili. Kay, ang ato ang gender, ang atong gibasihan, ang at that time manggod og birth. Nya, ang sakto man pod kay inig-fill up nimo sa imong birth certificate. Unsa man ang mga detalye pagkatao nimo. So unsay pangan nga gihatag sa imong ginikanan pagawas nimo, unsang orasa ka na tawo, unsang adlawa ka na tawo, unsang date kisingan sa imong mamagpapa pagkatao nimo. And of course, asa ka na tawo, no? Ug unsa puy imuhang gender paggawas nimo. Bayi ba ka or laki ba ka? Wa pagyud na sa ato ang balaod diri sa Pilipinas. I know of other countries nga naaga ni mga forms, Doc, nga male, female, unya kanang others. Others. Nya ikay mo fill up og unsa ka. No? Wala pa sa atoa. Yes, wala pa gyud na sa atoa. Although sa mga comfort room sa mga airport uban nato naapod. That's already there, pero medyo conservative pa kayo ato ang nasod ana. That's why we don't have same-sex marriage. Wala pa kayo ta ana. So for now, at birth yun, based na to ana. Okay? Okay. Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Kini si Dr. Rini Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, din higapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide, tatak RMN. Daghang salamat o maayong adlaw. Handumanan sa ka awit.
Ano ba da sayang kagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga San Roque, Talisay City, Cebu. Ang ato man tatampo, nagdasangan nga, Cathy. Babe, nabalik naman gid sa normal ang tanan sukad nga nag-pandemic. Naon ta ko'y hangyo. Unsa man na, babe? Gusto ta ko mo trabaho. Babe, di ba nag-istorya naman tabahin, ana? O lagi. Pero laay kayo dinis bahay kud. Okay ron tag napatay anak eh. Okay ra nga na ako diris bahay. Pero saon taman nga. Pila na ta katuig nga nag-ipon pero wag itatagig anak. Okay, sige. Kung may gusto nimo, suportaan ti ka. Salamat, babe. O niya, kano sa man ka mga apply? Modeng, wali mo dugay-dugaya ha, kay nisugot na des Wilson. Oy. Paghisgot ni mo nga nag-hiring ang inyong company, ay nisuway din kog pananggi di Wilson, uy. Og maayo gani kay nisugot ra gyud. Ay, well, good luck sa imong interview. Lakaw na, suod na. Balita ilang unya ko kung nadawat baka or wa. Ha? Nadawat din ka sa imong gi-applyan? Oh, ni-text man nga, hired na ko. Okay, babe. Congrats. O niya, kano sa man ka magsugod? Hi, Hello. I'm Jerome Day. For you. Coffee? Yes. Pa-welcome na ako nimo. Thank you. Ayaw ka tagig Malaysia, ha? Ingon na nagig ko. Mao na akong pa-welcome permi sa mga bag-o nga ma-hire sa company. Nag-joke siya. Ha? Nga naman? Nag-una pa ko anak niya sa company no, ug bisag kausa, wa ko makakita niya nga nanghatag og coffee sa mga bag-o. Diha ra gid nimo. Basig type ka niya. Gwapo man noon siya pero... Pero, naana kay Wilson. Og nindot kaayo inyong relasyon, okay? Ayaw ko siki. Kung muhatag og usab si Jerome, prangkahin na siya, day. Day. Ha? Nganong di ka mo dawat ning Melty? Kay dili maayo, Jerome. Naana ko'y kaipon. Unam sa kuy uyap. Ug way sayop sa tong gibuhat. Gesture ni sa katao nga gustong makig-friend mo. Maura. Jerome. Murag nakabantay na gid ko nimo da. Ngaon sa man? Nagkasuod na mog maayo ni Jerome. O kung manglaag ta after shift, murag na may kaugalingong kalibutang duha. Day, daghan lang kidog mga butang nga magkasinabot mi. O gayo katagig mali siya ang tanan kud. Kay suod lang gid kaayo mi, okay? Og asa pa dong ng sobrang kasuot? Basin og ma-in love ka niya, ha? Day, Trina. Dili naman ni noon ko makatuog, uy. Naunsa man ko. Nganong mura mo kog naiko sa gisulti ni Trina. Hinoon, nasa punto. Dili lisod kog maon si Jerome. Buotan og mapinanggaon. Ayaw ko ging na nga. Asa man ka? Di pa ka matog? Dili ko makatog. Musyat ko gamay pagkatog lang. Ubay-ubay na gyud na inom. Sarang di gyapon ko makatog ani. Nag-online si Jerome ay.
akong chatan, be. Akong binuangan. I miss you. Oh. Ni-reply na eh. Magkita ta please. Karon dayon. Jerome, kadiyot lang. Unsa ba kibuhat niyo mo? Di na ako mapugan nga kung kaugalingon ka. Sigurado ko sa kong na-feel para nimo. Ug sure ko, yung mo sunay na feel mo para nako. Jerome. Please ka. Bisag karon tapion. Gusto na ko nga ang kunon ka. Jerome, klaro kayong nakainom ka. Nakapanimahaw ko nimo. Og ako sa nakainom sad ko. Mas maayo pa siguro mamauli na lang ta. Din kagikan? Wilson? Abi na kong natug na ka. O gabisan ako, nara ka din isbay. Nag-inom. Nagkita mo ni Jerome? Ha? Nakasultin ako. Nga bantayan ko no tika. Kay lahi na gyud kuno ang inyong kasuod sa imong kauban sa trabaho. Abi nimo Kati. Dako na kay kag kausaban sukad nga nakatrabaho ka. Wa na ko makailan nimo. Babe. Anong sige marik panawag si Jerome, uy. Sa'yo pa man kayo spuntag. Ugwa sa ko'y duty ron. Hello? Ano sa may tuyo ni mo, Jerome? Kati, dili si Wilson sa opisina. O nag-iksturyan ako. Buko ni undangi kun. Di na ko pareho ng akong uyab para maki-istorya sila. Unsa? Kati, please. Pag-iistorya sa akong uyab eh. Ingna siya nga, ikaw mo'y naguna-una sa tanan. O wagi ko, madali mo. O wagi ko'y gusto rin mo. Nabuang na ka, Jerome? Basig nalimot ka nga igor akong nagbinuang og chat og I miss you nimo. Pero ikaw may nakikita og kiss lang kagalit ako. Kalimti na lang to. Please, di na ko kaya nga mawa ang akong uyab. Please. Jerome! May kay ni angkon gyud ka sa uyab ni Jerome. Wala ko'y labot nila. Ang atong istoryahan karon, ang bahin nato, babe. Babe, sorry. Wa na tayo angay istoryahan pa. Wa na Kati. Di na ko gustong padayunon pa ni. Dili. Dili kong sugot. Please, maluoy ka, Wilson. Love ka, ayot ka. Hatagil akong chance, please. Buhaton ako ang tanan, babe. Ayaw ka bala ka. Ugma na yun. Mo-resign ko sa trabahoan. Aron makalikay ko ni Jerome. Mo-apply na kong laing trabahoan, babe. Please. Maayo kay nihatag og chance. Giingnan tabitaw ka nga ayaw usiki inyong relasyon. Mao gani. Mao mamawi ko niya. Ipakita na ko niya kung unsa na ko siya ka-love. Bisag unsa buhato na ko para niya. Mabalik lang kung unsa mi sa una. Di na mabalik pa, Kati. Babe. I'm sorry. Pero bisag unsa pay buhaton nimo. Di na gid mabalik ang tanan. Nagbinuang ka na na. Wa ko magbinuang nimo. Sige. Ang kuno na ko nga ni chat ko atong butangan ni Jerome. Pero binuang rato. Wa may relasyon. Babe, ayok surrender dayon, babe, please. Hatagi lagi ko gigayon aron makita nimo kung unsa ko ka-loyal o ka-faithful diha nimo. Mao pa? Wala gyapon ka usapan? Cold gyapon sa nimo? O, day. Og mas ni grabe pa gid ang ka-cold. Day, nakasabot ko nga naa kay sa. Pero dili sad siguro maayo nga
Ing anaon ka niya, uy, sud sa pila ka buwan na, uy. Mura take for granted na niya ang tanan. Samtang kaya pa na kumukupot, day. Dili pa gid ako buhian si Wilson. Bisag may bawaan pa nimo nga naa na siya lain. Unsa buti may pasabot? Day, walay chance ang inyong relasyon. Ikaw na ning kamot nga mabalik kung unsa man mo sa una, pero siya nagsugod na og laing memory sa laing babae. Day, dili makatabang imong pagtumo-tumo og istorya ni Wilson. Wa ko magbuhat og istorya, day. Ako mismo mo'y nakakita nga naa siya kaubang laing babae. Ug naabtan gyud ako mismo nga nag-kiss sila. Unsa? O ang kuno nako. Na ako'y laing uyab. Gibuhat ni nako. Kay aron di nako magsigigunauna sa imong gibuhat nako. Pero naglagot ko sa kong kagalingon. Nga bisag human sa imong gibuhat. Hangtod karon mahal gyapon ti ka, Kati. Mahal ti ka, pero... Pero dili ko nimo mapasaylo ba o ba? O sige. Sultian ti kas tinuod, Wilson. Tananggi angko na ko sa uyab ni Jerome, dili tinuod. Si Jerome may nag-una-una pero iya kong gipugos nga mo'y mo angkon para dili siya buwagan siyang uyab kay mahal ko no kaayo niya. Oh. Og sa tinuod lang, kampante ko nga madawat ako ni magbalik kay ikaw may nakailan ako. Nahibaw ka nga dili na ako mabuhat, Wilson. Og sud sa pila ka tuig atong relasyon, nagtuo ko nga dili ka mo tuog ingon anak ka sayon. So kung tinuod man nga na ako'y mabuhat ka sayop, dili na ko ni mo mapasaylo. Paantoson di ko ni mo. Kati. Hantod ka rin sa ako magbayad sa nga wala ko buhata, Wilson. Dili pa na igon anak kaligon ang pundasyon sa itong relasyon para maguba na tagigon ani ka sayon. Pero amin mo, pasalamat ko ni hitabo ni. Kinaibaw anak ko kung unsa na di kawik ang atong relasyon. Sorry. Wa ko makarealize na yun. Ako sad. Karon ako nakarealize. Dugay na nimong gusto nga may kagawasan, di ba? Ganahan kang makigbuwag, di ba? O sige, buwag na ta. Wa na ako paminawag unsa pa itubag ni Wilson. Kinahibaw ko nga mausab na sa dunya ang akong nauna. Nipahawa ko dayon sa among gipuy-an aron makasugod ko og bag-ong kinabuhi. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Mao ka mga higalan kaagi ni Kathy nga taga San Roque, Talisay City, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo awit nga regulahan, Ruined Me. Ang mga kaagi gibahatan no sa radyo ni Carol Marie Cain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamusap mga higala ug mga sugin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamin.